udto mga igsoon, alas 12 in punto sa udto karong adlaw. Anaa kita sa barangay Bangbang, Cordova, overlooking ani sa low-lying bridge sa Cclex and then kaning toll plaza area mga igsoon. Karong adlaw mga igsoon atong i-update ang toll plaza area hangtod ngadto sa connection sa Pilipog, Cordova. Stand by you when you're falling, when the river is calling. Kasi mana mga igsoon, sukad kita nakaduaw aning Pilipog intersection. Karong adlaw ato na pong tan-awon mga igsoon. Labang ta. Atong katapusan atong update mga igsoon ang kining widening nga gibuhat sa MPTC. Wa pa kini mahuman. Apan na karon mga igsoon open na. Dako kinig nahatag nga kahapsay mga igsoon sa dagan sa trapiko. Kay ang mga motorista nga padong og sugbo mahimo nang maghinay-hinay padong sa iyang tuo aron nga makasuod siya sa Cebu Cordova Link Expressway. Makita na to mga igsoon nga aduna nay pedestrian bike lane nga humana. Adunay plant box mga igsoon o adunay sa kong bana-bana may igsoon usa ka metros nga sidewalk. Nagid sila personnel mga igsoon nga naka-station nga ni aron organize ang dagan sa traffic mga igsoon. Doon na sila traffic personnel nga naka-standby nga ni sa intersection sa Cebu Cordova Link Expressway. Sir, may to. Oh, nakutan ko sir, susunod na lang balik.
Wet lab lang ta mga igsoon. Mao na kini ang Pilipog Gabi Coastal Road o kining giingon nila nga shortcut road padung ngadto sa Gabi Cordova. Said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. Well, we're all built and right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. And it won't take a lot. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you. Tide karon mga igsoon kay makita na to nga ang tubig gikan sa dagat misud na sa Gabi River. Tenderly, what I wanna say is that I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Breaks my heart seeing you struggle with things. Camping mo kanunay mga igsoon o hinaot nga magpabilin kitang mahapsay. When did we become so much older?